Maison mayong gabi ni ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Daghan ang atong mga kakulian, kalibog, o usap pagsaog sa atong mga panumduman. Sa gabunan ta sa mga pagduda o katahap tungod sa daghang mga tinuhuan karon. 25,000 ka mga lain-laing pundok pero dili tangay masuko, maligutgot, kunilo sa kini ka pag-agda ka natos pagpalawom sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ug sa kamatuoran. Kini ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Ato ning ablihan sa mubo nga pagampo. Sangan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, Yahweh, way sinugdan way katapusan, o si Jesus Yahshua ang Ginoo nga manunubos sa kalibutan, o ang Espiritu Santo Paraklito. Nangamuyo kami sa Santissima Trinidad, nagatuog, nagalaom kami, naigugma kami sa Santissima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Losa kami sa makatalagman, sa gubat, linog, ug uban nga mga makalilisang nga mo'y timaan sa pagpanumdom sa Diyos kanato sa atong mga kalapasan, gumikan sa sala, ug siya nagadapit sa kalintawhan ug kalibutan sa paghinulsol sa ilang kasalanan, atong kasalanan. O nangamuyo usab kami sa tabang ni Santa Maria Virgen at ang mga na iyang mga pagkantog na personal pilit palibaran. Amen. Sa libahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Maikso niyata sa atong katinawan sa pagtugon Katoliko. Doon na tayo pasimuna sa pamahayag sa magsasanya at magwalik. Namabutang panahon sa iyang pamahayag ang yawa magpada sa pagtulunan ni Satanas nga dadon kini mahimutang kini sa katinuan o iyang ikutlong 1 Timoteo 4:3 nga doon ay mga pagtulunan ni Satanas nga itudlo sa mga tao kining duha, ang pagpugong sa pagpangasawa o ang pagdili pagkaukat. At sa 1 Timoteo 4:3, pagtulunan sa demonyo kini. Huwag matod pa niya ang katumanan ini mong Iglesia Katolika. Tungod kay ang Iglesia Katolika nagdili, nagpugong pagpangasawa sa mga pare. Na sa ilang mabasahon, nga human ma-ordinahi ang sa kabatanon nga mahimong pare, siya giditan na pagpangasawa. Ngunit sa mga adlawng tinimanan, ang Iglesia Katolika nagpugong sa pagkakarne. Labi na sa Miyerkules Banles o Biyernes Santo, mga mahimangno, mahibaw, na puasa o dili pagkakarne. Katumanan kini. Sa pundok nga hitungan ang Iglesia Katolika. O sa unsa maka ang angay natong ikatupag niining gipamuong sa atong mga kaigsunan. Nga nagkutlo sa balaang kasulatan 1 Timoteo 4:3 nga maabot ang panahon nga madala ang yawa sa pagtulunan o pagtulunan sa yawa nga nagpugong pagpangasawa, nagpugong pagkaukan. Ato'y katubag na na dili tinuod nga ang simbahang Katoliko nagpugong pagpangasawa. Nga di palandugay dito sa poblasyon, Talisay, ang atong patrona na mong nabantog na Santa Teresa de Avila. Nga itong mayaging Sabado sa mayaging semana. O 248 kapares nagikasal nga nagpuyo mga mansibado. Uban sa ilang mga sponsor, uban sila ginikanan, ilabihan naghana. Nisugwak ang mga tao sud sa simbahan ni Santa Teresa de Avila sa Talisay City, Cebu. Kini mo'y timailhan nga ang simbahang Katoliko dili tinuod nagpugong pagpangasawa. Katong mga mansibado na puyo
Doon na tag 20 katuig, 30 katuig, tigulang na gani. Pero naagda pa sila sa pagpakasal. Kay ang pagpuyo sa lamang mga. So, dili tinuod. Kay Iglesia Katolika nagpugong pagpakasal. Pero ang buti pasabot ang pare nga musud sa bukasyon sa paghalad siyang tibok na kinabuhi pagalagad sa Diyos. Yun ay vow of celibacy. Kanang panaad sa dili pagpinyo. Aron way ali, babag, kung siya mo sangyaw nga tos mga dapit na dunay hulga sa kinabuhi, di siya mahadlok. Huwag nanas ng Biblia. San Mateo 19:12 nga dunay mga tao nga diha pasatian sa inahan gitawag nagdaan nga dili magminyo alang sa gingarian sa Dios. Alang sa gingarian sa Dios. O sa dunay ay nasuwat nga magipili ng daan dito pasatian silang inahan nga dili magminyo tungod sa gingarian sa Dios. O nagyan na to vow of celibacy. O niya sa Pinadayag 14:4 144,000 ka mga lalaki na wala o bulig silang kugalingon o babae. Putli o sila celibate. 144,000. Namatod pa sila mga tumutuo sa atong Ginoo musunod sa panigingnan sa atong Ginoo nga dili minyo. Ya 144,000 inunahan nga bunga sa pagtubos. Nga gikakuyog sa Ginoo human siyang pagtubos ka na. Dito sa langit 144,000 mga lalaki nga wala magbinyo. Kung may impirno ba sa katao nga dili magbinyo nga naman ning 144,000. Kunya si Jeremias 16:1-2 miingon sa ang Diyos Amahan, ikaw, Jeremias, ayaw pagbinyo, ayaw pagpatunog ka na. Tungod sa buluhaton og tahas nga kung ihatag kanimo, malisod. O na nga, isugo sa Ginoo. Imanduan si Jeremias nga dili magbinyo. Kunya nahimo na ba di ay yawa ang atong Ginoo nga ni sugog ni agda ni Jeremias nga dili magbinyo, dili siya yaw. Apan usa kini ka bukasyon kung tawag alang sa mga tao nga dunay katakos sa ilang self-control pagpugong galingon o gigasahan sila sa Ginoo. Nya may tuod sa dili pagkaukarne dili na kada adlaw nga gibaon sa simbahan nga dili magkaukarne. Panahon lang sa paghandom sa kasakit, tumatayon sa itong Ginoo, mo na nga dunay mga self-denial, kanang pagpugong sa pagkaon, lamian nga pagkaon, tungod og alag sa Ginoo, dili mo kaon karne, abstinensya, ug magpuasa sa nambayrang pagkaon sa Merkulis, Sabades, o Biyernes Santo. Ug ato sa mabasa sa 1 Corinto, nga niingon si San Pablo sa 8:3 nga kung ang pagkaon o karne makahimog kapagdulan sa akong mga igsuon, ako magpugong nalasan pagkaon karne. So, doon ay panahon niya ay nga pagpugong pagkaon karne dili sala matod pa ni San Pablo. O sa atong gipatinaw ang dili mayong interpretasyon sa upang mga pundok aron lang makahimo og mga pagsaway o pag-atake sa doktrina sa Iglesia Katolika sa kung giingon na kaganina dili ta ngay masuko, dili ta ngay maligutot, dili nag-agda kini sa laong pagtuon nato sa Sagrada Skriptura kung balaan na sulatan. Kaya naadiha ang katinawan sa atong nalibog na dalan sa kanawasan. Kaya igsoon dito maglangan at maminawon si Brad Rodi Raka sa usas mga nganlan na to Master of Biblical Contradictions. Brad Rodi Raka. Nagkasalamat Badsok o mayang hapon sa tanongin natong mayang gabi day, brother. Sa tanan natong mga listeners ng atong programa, katinawan sa pagtuong Katoliko. Karon Badsok, arita sa balang kasulatan sa Kaalam 1:14. God created everything
so that it might continue to exist. And everything He created is wholesome good. Sa binisaya pa, gibuhat sa Dios ang tanan, aron magpadayon kini. Ug ang tanang butang nga iyang gibuhat maayo. Kaalam 1:14, klaro kay ang tanang butang nga gibuhat sa Dios maayo. Sa Genesis 1:31, God looked at everything He had made, and He was very pleased. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat, ug nalipay kaayo siya. Genesis 1:31, klaro kay ang Dios nalipay kay iyang gibuhat, pulos gud maayo. Sa Salmos 14:2 ug 3, Salmos 14:2 ug 3, gikan sa langit nagtan-aw ang Ginoo sa katawhan sa kalibutan, ug nakita sa Dios nga nasalaag ang tanang tawo, ug pulo sila dautan. Wala gayud kanilay nagbuhat og matarong. Salmos 14:2 ug 3, matupas Ginoo, wa gay nagbuhat og matarong bisan usa. Akong pangutana ani Bradsok, sa Genesis 1:31, maayo man tanan niyang gibuhat, wa may mga sa. Nganong sa Salmos, wa man gay maayo, pulos man dautan. Paliw ko na kog patinaw ani Bradsok. Ang kasinugdanan sa pagkutlo sa Genesis 1, versikulo 31, nga human sa paglalang sa Dios sa tanang mga butang, nga mga makita o dili makita, lakip na sa tao, na ila sa Dios nga iyang gibuhat, pulos lunlon nga maayo. Pero no sa magsugod ang pag-usab sa kinaiyahan, nga doon na mga katalagman, kasakitan, kadtong pag-alsa o pagsupak ni Adan og iba. Batok sa Dios, kay gidili sa Dios pagduol nitong kahoy nga kahibudngan kay dunay ngayon lang bunga sa kahoy sa kamatayon. Pero wa man magpatambag si iba nagpaduol o si Adan iabot, nagkaon nila ang gidili nga prutas o diya magsugod ang sala. Nga sila giingnan sa Ginoo sa sinugdan, kanunay mong batanon. Way kasakit, way kagulanan, way katalagman. O magpuyo mo sa walay katapusan nga kalipay. So nabugto kining mong panaan si Ginoo kay wa matuman, busa ni abot na ang katalagman, kalisnanan, kagulanan o kamatayon sa tao. So bunga dahil ni sa kasalanan ang pag-abot sa kaliwat niya danog ni iba. Nga na sa Roma 5:12. Pinagdi Jesus sa katao, miabot ang kamatayon sa tibok kalibutan tungod kay ang tanan ng kasala. Referido ni gisulti si Ginoo may tungod ni Adan na mo'y pangulo sa pamilya ni iba. O niabot ang kasalanan, niabot ang katalagman, gumikan sa sala. Mao na ang mabasa nato sa Biblia. So, muna itong tubag sa pangutana ni Brad Roder Casa, niyato ta ni Brad John Porca. Gang salamat Bradsok, may gabi kanimo og sa tanang nagsunod nato, labi na sa kanang bag-ong parokya nga nag pa-Bible study nato sa Urdin Lite. Salamat nyo, mayong gabi sa tanan, labi na sa itong obispo dia sa Precioso Cantillas og sa tanan itong kaparian nga atong na agiang mga parokya. Mayong gabi. Ako pangutan na Bradsok nga nag-ingon kay bag-o pa matang nagsaulog nining pista senyor. Nag-ingon ba nini nga walay mabasa sa Biblia kanang pulong Senyor Santo Niño. Ang mabasa diha sumala sa Mateo 1:21, Jesus man nga nganong mag-imbento mamong mga Katoliko din sa Pilipinas. Palihog rugog pati na ni Bradsok pangutana unsa kining pinulungang Senyor Santo Niño. Nga ito igatubag niya ng pinulungan nga Senyor Santo Niño, usa ka na ka kinatsila or Spanish words. Ang Senyor nakahulugan og Lord, ang Santo nakahulugan og balaan, Niño nakahulugan bata. So ang Ginoo
Diyos nga balaang bata. Muna siyang binisiya sa Senyor Santo Niño. Ang Senyor, Lord, ang Santo Balaan, Niño Bata. O mabasa sa nato na sa binisiya ng Biblia, sa Lucas 2, may tungod sa Kisilyama Redentor e Niño Natividad, El Senyor. Kanang paganganlan kini og manluluwas sa katawhan o Ginoo o siya ginganlan og bata nga balaan. Og sa Isaias 9:6 mao ni ang dakong sulti sa Dios Amahan nga matud pa niya alang kanato gisulti ni propeta Isaias ulohan 9:6. Ihatag sa kabatang lalaki ang kagamhanan ni gapatong siya nga baga o baganganlan ni siya kahibulungan o magtatambak o tawgon siya Diyos nga gamhanan, tawgon siya amahan ng walay katapusan. So bisan pa siyang pagkabata dihan ang iyang pagka-Diyos. Muna mabasa na to sa Hebreo 3:18 nga ang Ginoong Kristo mao sa gihapon kaniadto karon og sumabot mao siya gihapon. So bisan bata pa siya, nana niya kahimtang sa pagka-Diyos nga gamhanan, na niya kahimtang sa pagkamahan nga walay katapusan. O sa Senyor, Lord, Santo, Holy, Balaan, Ninyo Bata, ang Ginoong Hesus. Mao ni ang ginganlan na to, Lord o Senyor, Lord, Santo, Balaan, Ninyo Bata. So, naana sa kasulatan. Pero sa pinulungang binisiya, hindi na tumabasa kay Spanish words manang Senyor Santo Niño. Maya, ato ni Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi ka nimo, may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa atong istasyon DYRF Radio Pwersa. O mayang gabi sa tanan nga nagsunod sa atong programa. Atong kauban din ang ali minister si Brad Sammy Dilbo, si Tia Masing diha sa Kalulawan. May gabi diha nga kanunay kang paminaw dahil na mo diha sa atong programa sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Nya, Brother Sok, kining ginganlan og tradisyon, labi na ang tradisyon sa pagrosaryo, din gi supa kini sa ubang mga kaigsunan nato nga dili Katoliko. Kay lagi ang pagrosaryo, ang pagpangadji nga magbalik-balik gidili sa Ginoo og ang usa sa mga argumento sa nga si Santa Maria litukon nato og kanapo ang pagpagampo unya ang atong Ginoong Jesucristo usara. Ingon sila nga unfair sa kayo sa Ginoo nga si Santa Maria nga inahan sa Dios o inahan ni Ginoong Jesucristo, napo man niya si Ginoong Jesucristo na noon usa nam lang pag-ampo niya kining pagbalik-balik dili ni sumala des Biblia. Paliw ko no, Brother Sok. Kanang pagbalik-balik nga sumay-sumay mao nay gidili sa gisuwat pa ni Evangelista San Pedro, Evangelista San Mateo, nga kining pag-ampo nga sumay-sumay pagbalik-balik ganlan na in English of vain repetition, kawang nga pagbalik-balik gihimo ni sa mga pagano mao na gidili sa Dios. Pero nga ang pag-ampo nga pagbalik-balik uban sa hugot gyud nga pagsalig o paghimo usab og panig-ingnan, mao ni ang nahitabo kang Kristo dito sa tanaman sa Hitsimane. Nga dito sa tanaman sa Hitsimane, nagluhod siya sa
may niton gayod nga pag-ampo ang iyang singot na himong dugo o gingon nga si Jesus nagbalik-balik sa iyang mga pulong diya siyang pag-ampo dito sa tanaman sa Getsemani sa tulog kahigayon. Nagbalik-balik si Jesus sa iyang pag-ampo sa maulang gyapon nga pulong. Balik-balik. Pero dili ito pagbalik-balik nga kawang, kundili usa ka mainugdanon nga pagpaybaw nga sa atong pagtuktok sa Dios. Magbalik-balik ta. Nasa na sa San Lucas 9, 1-8. Nga doon ay usa ka biyuda nga gipanampalasan. Niya nikiha siya sa huwis, wa siya tagda, pero wa siya puli kada adlaw. Kada balik-balik siya kada adlaw. Hangtod ang huwis mingon nga kining babayhana wa man puli nga gibalibaran ako. Maugtas ako niini. Mosa iyang gimanduan ang iyang sekretaryo pag patawag sa moong gikihas babae aron mahusay sa labing madali kay iyang gitagad ang pagbalik-balik sa babae sa pagpangiliupo sa hustisya. Unya gigamit ni Jesus nga pagtulunan mo usab kita nga kung kadtong huwis nga magahig kasing-kasing nihatag na lang tugyan na lang sa angay nga gipangayo sa babae nga usa ka speedy hearing gituman tungod siyang pagbalik-balik. Og si Jesus mikutlo niya na may nungdanon og maayo nga itong pagbalik-balik pagtuktok sa atong Ginoo tungod kay siya nag-ingon man nga pangayo og ikahatagan niya magpadayon tas pagampo nga way hunong na nasa 1 Tesalonica Kapitulo 5:17 mag-ampo kamo kanunay sa walay hunong. Usa mao na ang panig-ingnan nga gitudlo ni Kristo dito sa tanaman sa Getsemani nga nagampo makatuog kay gayon sa samang yapon nga pulong balik-balik. So usa na kapag tulunan nga dili diya na dawtan. Pero kadtong vain repetition pagbalik-balik nga kawang mao na atong isalikway dili na ito tumano. Mao kato atong tubag unya niya si Mado Aquino atong paminaw. Salamat Badsok og may gabi sa tanang gapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Badsok ang akong pangutana Badsok may tungod atong kuan ba to kanang kagabi dito man to kuan kanang usa sa membro sa katong pagkuan ni Brad Jeffrey Kiliusa ba kanang kasumaran sa iyang adlaw na tawhan kagahapon ba doon na to'y usa ka kuan ba so kanang batan-on nga kuan si FD kuan kanang kauban mo ba Adam nga kuan dito baga kuan ba kaon-kaon ba unya nangutana sa Badsok nga kuan kining ang Dios Badsok doon na ba ko ni edad unya gitubag na ko Badsok kay ako maiyang gikuan ako maiyang kuan gitanaw ako maiyang gipangutana ang tubag ana bad ang Dios bad ang iyang edad bad dili masukod dili maihap mao na iyang kuan bad kay wa man say sinugdanan wa man say kuan wa man say katapusan unsa man pagkuan sa edad ana unsa man pag-ihap ana unsa man pagkwenta ana nga wa man say sinugdanan wa man say panahon timeless man na siya eternal mao kana ang kuan Sa Salmos 90 versikulo 2 mingon salmista David ikaw o Dios mao na wala pagani ang langit ug yuta ikaw mao na ikaw walay sinugdan ikaw walay katapusan sa mo nag Dios the eternal God is endless and everlasting mao na nga dili ta kamarkag edad niya kay wa paganing langit ug yuta diha naman siya ya gusto na atong paminahon si Brad Rudy Racasa.
Daghang salamat pag-usab Bradsok og maayong gabi diya sa Sitio Ulak, Pasak Pardo, Cebu City. Nila ni Sanin Daraga, Tayog Limbaga, og ni Luis Antomo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bradsok, aron sa kasulatan sa 1 Corinto 15:23, but each of one of you will be raised from death in proper order. First of all, Christ. Then, at the time of His coming, those who belongs to Him. Sa Binisaya pa, ang pagkabanhaw sa matag usa, himuon sa saktong hanay. Si Kristo may una sa tanan nga nabanhaw, unya musunod katon iya ni Kristo, inig-abot na niya. Kinsa day unang mabanhaw? Si Kristo. Sa Mateo 5:44, Jesus said, "But now I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaan ninyo ang inyong kaaway o pagampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo." Mateo 5:44. Sa Isaias 1:24, busa ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang gamhanang Diyos sa Israel maingon, "Ipahungaw ko ang akong kasuko nga na kaninyo nga ako magkaaway o panimaslan ko gayud kamo." Mao na giingon sa Ginoo sa Isaias 1:24 nga panimaslan sa Ginoo ang iyang mga kaaway. Sa Mateo 5:44, nisugo ang Ginoo nga higugmaan ninyo inyong kaaway. Akong pangutana Bradsok, wa ka ni magasumpakoy Bradsok ang Mateo 5:44 o Isaias 1:24. Paliw ko nagtubag ani Bradsok. Kung natin ning lantawon sa daklit, contradiction yun. Kay sa Mateo 5:44, nagsugo ang Ginoo nga higugma ang imong kaaway. Pasilo ang imong kaaway. Ayaw dumting imong kaaway. Ayaw panimalos imong kaaway. Pero sa Isaias 1:24, lanog ang pamahayag sa Dios nga ipahungaw ko nga akong kasuko, panimaslan ko nga akong kaaway. So, dako og pagsupaki kung nato ng lantawon ingon sa nasulat nga nagkasumpaki. Pero ana magkasumpaki? Kay kanang ingon nato nga ang Dios kasuko naguul mga tawhano na siya nga mga pulong nga atong gipahid sa Dios nga dili na naa sa tinuray nga kahimtang sa Dios. Kay kanang kasuko mo nang pricking our patience. Murag sa marawag na bugto, na buak ang atong pagpailog. Ang Ginoo wa man ay pagkabalhin. O sa kanang ingon nga ang Ginoo manimaos, ang buto sa buto na the execution of justice. Nga ang gipakanaog ang hustisya. Kaya ang hustisya mo na nga ang unsaman nga gihimo sa katao kun mayo ang maong tao gantihan. Kung unsaman ang gibuhat dautan ang iyang kadautan pagkasilutan. Mo nang execution of justice. Aron ang tao nga nagpabadlong, tao makasasala, kakaton no sabog leksyon kung mabut na panahon nga dunay silot alang kaniya. Na nasa 1 Corinto 5, nga ningon Ginoo doon ako, ningon San Pablo, doon ako'y naibawaan ng sa katao nga naghimog kangil-aran nga siya may duol sa asawa sa iyang amahan. So, ang iyang amahan, lagbit, nabiyudo ni, yan, ng asawa lain, pero ang iyang anak na lalaki, nihilabot sa asawa siyang amahan. O kinida ko nga sala, nga matud pa ni San Pablo. Mo sa itugyan ko kinin sa tanas, aron matagag sakit, aron sa ingon niya na ang maong tao nga naghimog mangilad o kahugawan makaamgo kung mabut ang sakit, base na lang
nga makahinulsol ug mobalik siya sa Dios pinagi sa silot aron pagbadlong kaniya. So mo na ang execution of justice. Tugyan ko lang ni Satanas aron natagan og sakit og nagpaabutang aniya ng maong kastigo makaamgog muhunong siya pagpakasa og mobalik sa Dios. Mo na atong tubag sa pangutana ni Brad Aling Bacalso, Rudy Recasa, ari balik ta ni Brad John Porca. Dahil salamat Bradsok, o mayong ato, o gabi iday ni Judge Julius diha, o ni Dudoy Gato, o ni Atty. Maninggulos Matalong, mayong gabi. Labi na dias kaningag Matalong Liti, si akong gagaw na ko, nag-birthday dahil sa Esperanza, nga si Timyong Purka. Mayong gabi ihagaw sa imong pagsunod, nining atong programa. Ang akong pangutana nga nasugatan Bradsok tungod lagi aning atong sinunog. Nag-ingon man din nga kanang prosesyon sa mga Katoliko nga giganla nagmadrigra. Unya prosesyon sa karsada nga nagdaog larawan ni Santo Niño. Nya gidili na sa Biblia na si Exodo 21:5 nga gidili ang pagtahod og larawan nya sayaw-sayawan na mayronis mga Katoliko unsa may katinawan na Bradsok kung mag-atake itong sinulog. Yes, sa Exodus 23 nga to sa 5 ang Ginoo nag-ingon sa unang sugo di ka magbaton og laing Dios og dili ka magasimba og Dios gawas kanako. Di ka magbuhat og larawan nga linilo nga imong ludhan og simbahon kaya ko Diyos nga bubuhan. So gipahinumdam damantan sa Ginoo iyang gipahinumdom ka nato nga dili ka maghimo og pagsimba sa Dios. So giklaro na kay doon na may larawan nga gipahimo sa Dios og dili na Dios. Na sa Exodus 15 versikulo 18-19. Ang Diyos miingon kang Moises maghimo kag larawang sinalsal o lilidok o ang maong larawan dagwes kirubin o kanang kahon sa balaang kasabutan ibutang masig kakilid ang larawan sa kirubin kaya na ako diha o kana mabasa na to sa Exodus 25:18-22. Pero sa Levitico 6:1 gidumtan ko ang mga Diyos. So kanang mga Diyos gidumtan sa Ginoo mo nang gidili niya. Ug doon na mga pangalan na sa Hari 23:5 o 13 nagkanayon nga doon ay mga Diyos nga nagbaal Belpior, Jupiter o sa adlaw, bulan, bituon o mga planeta nga gisimba sa mga tao o kana Diyos ngalan sa uban Belpior, Diana, Jupiter, Astaroth, Milcom, Simos, mga ngan sa Diyos. Mauna sila ang mga gingon sa Ginoo nga ayaw nagsimbaha o gingnan tas Ginoo nga kana mga bakak ug dili na angay sibahon ug silutan ko ang naghimo niya na. So mo na nga ang atong mga kaigsunan mo kutlo og mabasa sa Biblia aron pag patumong kanato labi na sa prosesyon. Nabas Biblia na giprosesyon nga larawan naa sa 2 Samuel 6 nga to sa Diyos nga si David ng hari nangayo og anak sa Diyos og nahimo siya sakripisyo pinagi sa prosesyon ang kahon sa balang kasabutan nga dunay larawas kirubin gikarga niya og karumata gikuyod sa baka unya giprosesyon o ngani sa pag-unong nila sa kalugar
si David may sayaw taman sa ginhawa. Sa ubang hubad, nagsinulog. Si David nagsinulog taman sa ginhawa. So, sayaw na siya. So, naas Biblia, ang prosesyon, nasa ng pagsayaw, tubangan sa larawan sa ngalan natong the Holy Tabernacle. Nga doon nilarawas kirubin. Kana usa ka pagi pagpadayag sa usa ka pagdalaig sa tag-iya o gimbutan nga mo makagagahom nga Dios. Nga gihalaran og prosesyon o gihalaran og sayaw ni David. Og si Mikal nga asawa ni David nga mahimog mangilad nga pulong kung bugal-bugal siyang bana, gibadlong si Dios. Ang imong bana si David nangayog anak gikan kanimo, pero tungod sa imong pagbugal-bugal kaniya, ningon ang Dios, dili kagayon mga anak hangtod nga ikaw mamatay. O mga anak sibuhi pa unsa mamatay na. So mo na nga doon na kayo mabasa ang prosesyon sa balaan o usab ang pagsayaw kung silulog nas balang kasulatan. Balik ko na to 2 Samuel uluhan 6 tudling 10 nga to sunahan. Sa atong natubag pangutanan ni Brad John Purka. Balik ta ni Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. Kini atong pagtulunan, Brother Sok, sa pagtulunan tong Katoliko nga si Santa Maria, inahan sa Dios. Yan ang pinadayag Kapitulo 1, versikulo 8. Ningon man nga, ako ang Alpha ug Omega. Ito pa siya ang sinugdan ug katapusan. Way sinugdanan, way katapusan. Unya, unsa mang hitabo nga nahimo man siyang inahan sa Dios, kay sa iyang pagkainahan sa Dios, napil na ba kay naaman sa pinadayag, naman sa Uno Juan Kapitulo 5 versikulo 7 nagingon man nga dunay tulo ka nagmatuod dito sa langit, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, kini silang usa o kani silang tulo usa. Buot ba'y pasabot, Brother Sok, nga usar may Dios, naapil ba ang pagkainahan ni Santa Maria sa tulo sa kapersona nga mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo? Paliw ko no, Brother Sok. Atong tubag niya na ang pagpaybaw nato sa itong gugalingon na dili sabton nga si Maria naguna sa Dios. Kaya ang Diyos diya nang daan wa paganay langit o pangyuta diya na siyang daan. O nga na padayag sa Numeros 23:19 nga ang Diyos dili anak sa tao. Ang nanganak sa Amahan gihimugso ni Yahweh ang Amahan ang iyang anak sukad sa walay sinugdan ug walay katapusan. Wa maguna ang Diyos Amahan, bisag si Amahan, wa maguna sa anak ug ang anak wa sad maguna sa Amahan. Apan nagdungan sila sa pagkawalay sinugdan ug pagkawalay katapusan. Eternal being. O sa balik ko na to nga dili may napo nga literal na to pagsulti nga si Maria mo'y nagpahimugso kang Kristo isip Dios ang mahimo siyang inahan sa Dios. Dili na mao kay ang atong mahal nga birhen binuhat ba lang. Samtang ang Dios nga anak si Kristo dungan sa pagkawalay sinugdan sa Amahan ug sa anak, eternal beings. Pero nahitabo nga manubos tubson sa Dios ang kalibutan nga makasasala. Yang iyang anak ka si Kristo, Espiritu man na. Niya sumala sa Hebreo 9:22, tubson man ta, pinagi sa dugo ug kamatayon ni Jesus.
Yaon sa ni mo pagpatay si Espiritu. Nga si Kristo suwa pa magsulob og lawas. Espiritu man na. Kung saan ni mo paglansang sa Espiritu, mo man ay dugo. Mao na ang amahan, mo'y nagmugna, pinagi si Espiritu Santo nga si Santa Maria manamkon. O ang iyang anak sa amahan nga si Kristo didto sa taguangka ni Maria. Nga daanan ning Diyos. Daanan ning way sinugdan ug way katapusan ang iyang pagka-Diyos. Iya gisuluban siya glawas. Mo na nga si Jesus Diyos ug tao nga matuod. Tinuod nga Diyos, tinuod siya nga tao. Mo na nagsulob siya glawas. Karon nga doon na malansang. Doon na dugo nga muagas. Pero wa mapil pagkamatay ang iyang pagka-Diyos. Kay di man na mamatay ang Diyos. Espiritu man na. Sa Biblia na Juan 4:24. Sa Juan 4:24 na yun, ang Diyos Espiritu. Niya sa Kaalam 1:12, ang Espiritu sa Diyos dili mamatay. Muna kay ang Diyos Espiritu ug dili ni mamatay, muna nga si Kristo nagpagkatao. Og ang gisuluban siya pagkatao, daan na nga uban sa mahan sa walay sinugdan. Og Diyos siya Espiritu, si Kristo. Muna nga tungod kay gianak si Jesus, gianak ni Maria, nga Diyos ug taong matuod, so tinuod nga si Maria matawag natog inahan sa Diyos tungod kay natao ang bata nga si Jesus tao pero gisulob siya sa pagka-Diyos niya. O sa si Maria matawag og inahan sa Diyos dili sa pagka-Diyos. Nganong dili sa pagka-Diyos, kay pagka-Diyos ni Kristo, diha na magdaan, wa paganing kalibutan. Saan pagpanganak ni Maria, diha na manandaan. Gimugso naman sa amahan sa walay katapusan. Pero sa pagkatao sa atong Ginoo, nada sa pag-agis na guangka ni Maria ang iyang pagka-Diyos. Pero wa magpasabot nga si Maria mo'y gigikanan sa pagka-Diyos. Kaya Diyos, wa may sinugdan o way pagkatapusan. Pero si Isabel, nanam ko ni Juan Bautista, nga gipadadaan siya si Espiritu Santo. Diyang ni duo si Santa Maria, nga nanamkon kang Isus, ang bata ni Isabel naguntol-untol siyang tiyan o ningon siya, pagkalipay sa akong anak, iniyas tiyan ako naguntol-untol sa kalipay. O nakaingon siya, naunsa ba kini nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. So, gila ni Santa Isabel nga si Maria inahan si Ginoo. Ug ang Ginoo nga mo si Kristo Dios man. Parehang ningon siya nga inahan sa akong Dios. Kaya nagpagkatao man. Sulo man pagkatao ang Dios. Pero magsugod diya kang Maria. Yan, tungod kay ang Diyos Amahan ug ang Espiritu Santo ug si Jesus usara ba na? Ono Juan 5:7. Ono Juan 5:18. Tulong nagpamatuod sa langit ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. O kining tutulo usara. Busa na apil ba pagpanganak ni Maria ang Amahan ug ang Espiritu Santo? Dili magamit nato ang puungag gipanganak ang Amahan. Ang magamit nato mo ng omniscience of the Father. Unsa nang omniscience? Naas na ng dapit. Busa sa pagkatao ni Kristo, kay usara man siya og sa Amahan og Espiritu Santo, ang Dios Amahan og ang Espiritu Santo diha sa tiyan ni Maria. Kay bisag asa nga dapit, naaman ng Dios Amahan og ang Espiritu Santo. Busa pagpanamko ni Maria kang Hesus, diya sad ang Amahan ug ang Espiritu Santo sa tiya niya, pero wa mabilanggo ang Amahan ug ang Espiritu Santo sud sa tiya ni Maria.
naagyapon sa tanang dapit. Bisan na asyastiyan sa inahan ni Jesus si Maria, ang Amahan ug ang Espiritu Santo, pero naagyapon si gawas kay naaman sila sa tanang dapit. Ug ang tiyan ni Maria dapit man, may musad nga ang Amahan ug ang Espiritu Santo diha sa tiyan ni Maria. Pero dili kay nabilanggo sila sa tiyan ni Maria, naagyapon sa tibuok kalibutan ang the Father and the Son, the Holy Spirit as God. So mo na atong tubags may pagutanan ni Brad Aling Bacalso, nya balik ta ni Brad Rudy Rakasa. Salamat pag-usab Bladsok o mayong gabi sa tanan yun natong listeners ni atong programa katinawan sa pagtuong Katoliko. Labi na gida sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Armando Gorgonio, ni Ronnie Reyes, o ni Dondon Ansani Rakasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bladsok, artes kasulatan sa 2 Tesalonica 2:11. So God sends the power of error to work in them so that they believe what is false. Tungod niini, ipadadaan sila sa Dios og dakong kalibog aron motuo sila sa bakak. 2 Tesalonica 2:11. Sa Salmo 47, Tudling City, God is king over all the world. Praise Him with songs. Kay ang Diyos hali sa tibok kalibutan, dayga siya pinaagi sa mga awit. Sa Números 23:19, God is not like people who lie. He is not human who changes his mind. Ang Diyos dili tao, busa dili siya mamakak. Dili siya anak sa tao, busa dili mausab ang iyang una-una. Sa Juan 8:40, sa maayong balita Biblia, miingon si Jesus, naninguha ka mo pagpatay ka nako, nga ako tao nga nagsulti sa kamaturan, nga akong nadungog gikan sa Dios. Juan 8:40. Ang ko pangutana ani Bladsok, wa ka ni magkasumpaki ang Números 23:19 Bladsok? O kuning Juan 8:40? Paliw ko nagugpatinaw ni Bladsok. Salamat kayo, Brad Rudy, sakto. Mayo ng imong pangutana may tungod sa duha ka teksto diya sa Números 23:19. Ang Diyos dili tao. Ang Diyos dili anak sa tao. Niya sa Juan 8:40, may ingon si Jesus ngadto sa mga Hudiyo, buot ka mo patay ka nako. Ako tao nga nagsulti kanyo sa kamatuoran. So ang gisulti sa Ginoo nga ang iyang pagkatao mo'y but patyon sa mga Hudiyo. Kay dili man nila mapatay ang Diyos nga dili makita, nga mo'y usa ka kahimtang ni Kristo ang pagka-Diyos. Mo nang iyang pagka-Diyos, dili sama sa kataong magbakak, dili sama sa katao nga ipanganak og tao. So kanang ingon nato nga gipanganak ni Maria si Jesus, nga diya siyang tiyan migawas suman sa siyam ka bulan, mao na ang persona ni Kristo. Nga ang persona ni Kristo naman iyang pagka-Diyos ng iyang pagkatao. Pero ang iyang ipanganak ni Maria, ang pagkatao ni Kristo dili ang pagka-Diyos ni Kristo, kay diha naman ang daan ang pagkatao ni Kristo. Wala pa ang langit o yuta, diha na ang pagka-Diyos ni Kristo, kay wala ni sinugdanan o walay katapusan. Pero nalangkob magunang iyang pagka-Diyos yung pagkatao, diya sa ka-persona, nga pagpanganak ni Maria sa persona ni Kristo, nga dunay duha ka kinaya, Diyos ug taong matuod. Muna nga niagi sa tiyan ni Maria, ang Diyos nga matuod. Nga kining Diyos nga matuod, diya nang daan sa pagkalibutan. O ginganlan na nato siya inahan sa Diyos, kay ang persona man ni Kristo, gipanganak, nga dunay kinayas pagka-Diyos ug pagkatao. Apan dili balido ang pag-ingon nga si Maria inahan sa pagka-Diyos ni Kristo. Kaya ang iyang pagka-Diyos, diya namang daan, wa pagkalibutan. Itawag lang siya ginahan sa Diyos, kaya ang persona ni Kristo, Diyos man. Musa gipanganak, apan wa may mugso ni Maria ang iyang gipanganak. Ang nagpahimugso ni Jesus sa iyang pagka-Diyos ang Amahan. Pero matawag si
Maria inahan sa Dios. Kay tinuod man nga ang divine person ni Kristo Dios ug tawo matuod. Nalangko man na mo sa pagpanganak ni Maria sa ka persona niyagi siyang tiyan ang Dios ug tawo nga matuod nga mo si Kristo. Pero wa niya panganak ni Maria ang pagka-Diyos ni Jesus kay diha naman ang daan niyang pagka-Diyos. Wa paganing langit ug yuta. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Brother Ling Bagalso. Balik ta ni Brad John Pulka. Salamat Brad Chok, mayong gabi sa taga Marigondon og ni Alan Salada sa Tubigon Bohol. Mayong gabi nya labi na ni Ernesto Roses diya sa kanang sana Kauradyo Matalom Leyte og sa mga kusinera o kusinero ni Padre Alin diya sa Kagnaan. Mayong gabi akong pangutana Brad Chok, nag-ingon man din nga ang pagkapare wala na hatag sa lain, wa na ng pagkapare kay sa Episo 4:11 pastor na nya gawas pa diya sa Hebrehanon City 24 sa karaang mayong balita nga ang pagkapare ni Kristo wa itugyag lain. Samot na sa Mateo 23:9 nga magtawag mo sa pare o pader. Wala, gibawal na ni Kristo na pagtawag o pader. Unsa may katinawan ng mga tekstuha, Brad Chok? Ang atong katinawan niya na mo nga ang hubad yan ng Hebrehanon City 24 sa in-English nga Biblia nga version sa atong mga igsuon nga non-Catholic nga nag-ingon nga ang pagkapari ni Kristo wala niya itugyan sa lain nga tao. So pagkapari diay ni Kristo wala itugyan sa laing tao. Pero mo lagi nga ningon sila nga nganong napamay pare nga wa man itugyan sa laing tao. Si Kristo yan lang, ha? Doon na naman tayo mga pare niya. Wa man na itugyan sa laing tao. O sa sayop ng mga Katoliko nga, doon na mga pare kay wala itugyan sa Diyos ang pagapari ni Kristo sa lain nga tao. So muna nga kining dako ng question kay dili man na mao ang naa sa in English sa Hebrew 7:24. The priesthood of Christ is forever. Ang hubad niya na sa in English nga ang pagkapari ni Kristo mulungtad sa walay kamatayon. Mulungtad sa walay katapusan. O sa iyang pagkapari walay katapusan. O si Kristo wala sa katapusan. Muna Hebreo 7:24. The priesthood of Christ is forever. Dili kay the priesthood of Christ is not given to anyone else. So kanang the priesthood of Christ is not given to anyone else. Munang sayop nga hubad gikan sa lingua Latina, gikan sa Greek. So muna nga ang tuyo nga magtangon lagi ang pagapari. Pero di naman itabo kay magkontradiksyon naman ang Biblia. Kay sa Exodus 40 versikulo 15 gingon man nga ang pagkapari walay katapusan. The priesthood is forever. Bisan gani dito sa langit sa pinadayag 5:10 nag-ingon dito, bisan dito sa gingharian sa Diyos, ang gingharian sa pagkapari nagpadayon. Kingdom of priesthood continue in heaven. So di mo do di na matapos. Masasayop ng ingon nga ang pagkapari ni Kristo wala itugyan sa laing tao. Kaya na sa gisultin San Pablo Roma 15:6 nagisgot nga siya pare. Niya na sa
1 Pedro 5:2 nagingon ang Ginoo nga kamo nga apostoles usa ka espirituhanon nga gingarian o usa ka bato sa kalig-on o kamo pare nga harianon. So gitudlo sa Ginoo nga ang mga apostoles mga pari sila nga espirituhanon, pari na nagahalad o magkasang espirituhanon. So di na mawagtang pagkapari. O doon sa Biblia, makita nato nga San Pablo pare sa 1 Corinto 4:15, si San Pablo nagpatawag nga amahan. Kaya bisan kamo dunay napulo kalibo ka magtutudlo, Diyo tayo inyong amahan. Ako inyong amahan. Tungod kay kamo nga ako mga tinunan, pareha kong amahan na nagpakaon kaninyo sa pulong sa Diyos. Bisan na mo'y libo kalibo ka magtutudlo, Diyo tayo inyong amahan o ako inyong amahan. Kaya kung nagpakaon kaninyo sa pulong sa Diyos. 1 Corinto 4:15. So si San Pablo nga pare, nagpatawag og amahan. So dili na tinuod nga mawagtan na ang pulong amahan. Kay nas Biblia si Pablo pare niya siya gitawag sa amahan. Mao na atong tubag sa pangutana gikan ni Brad John Porca. Brother Ling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brad John Porca. Brother Sok, paralel ni sa akong pangutana ganina nga akong nabasahan din sa 1 Pedro 3:18, di kay kung makahubad niya to unya paralel ni sa akong pangutana ganina nga si Santa Maria mo'y inahan sa Dios, kiniusap nga hypostatic union nga naa ni Kristo sa diha nga namatay siya, kay hypostatic naaman din ha ang iyang pagka-Diyos o iyang pagkatao. Sa iyang pagkamatay, wa ba tumapil ang iyang espirituhanon o iyang kay union man ang iyang pagka-Diyos o iyang pagkatao. Nya ipasabot ko na diha sa 1 Pedro 3:18 brothers, o kung sa buti pasabot niya na. Okay, sa 1 Pedro 3:18, San Pablo ningon man nga, ang atong Ginoong Kristo namatay siyang tawhanon nga kinaiya, pero buhi ang iyang espiritu. Mao na nga ang hypostatic union, wa man na siya mabulag sa person of Christ. Parehagod og palit doon natay ang bulpin o ang tagkob sa bulpin. Gigunitan sa tuong kamot nato ang bulpin, niya ang pikas, ang tabon, di aswala. Niya, musawom ta sa swimming pool. So, sa pagsawom nato sa swimming pool, wa mabuwag nato ang bulpin nga naas tuo o ang tabon di aswala. Pero ni tidlom ta ngadto sa tubig. Mao na ang Catechism of the Catholic Church nga ang divine person ni Kristo wa mamatay, naggunit nabulag man ang kalag ug lawas, gigunitan niya ang kalag iyang lawas sa walag tuo sa iyang divine person nga wa mabulag gikan kaniya. Ang nagkabulag maura ang lawas ug kalag sa kamatayon. Pero ang divine person nagunit sa kalag, siyang usa ka gahom sa pagka-espiritu, o niya ang usa sa ang lawas gunitan gyapon. So sa pagtidlom dito sa kamatayon o lumnganan, buhi ang espiritu, wa mamatay. Ang namatay mo ora ang lawas o kalag. Mao nang explanation sa Catechism of the Catholic Church. Wa mamatay ang persona divine person, mo'y naggunit
sa nagkabulag sa kamatayon nga mong lawas ug kalag, pero gigunita na ang iyang lawas ug kalag sa divine person. Wa mahimulag ang lawas ug kalag sa divine person. Ang divine person bisag nitidlom ngadto sa lubnganan, nagpabiling buhi, wa mamatay. Kay iya ra man pagkatao mo'y namatay. Naman na sa Juan 2:19-20. Mingon si Jesus mga Hudiyo, patya ko ninyo. Patya ang akong pagkatao. Nagtinguha mo pagpatay sa akong pagkatao. Nagsulti sa kamatuoran. Pero ako, magabanhaw sa akong lawas nga namatay. So nagpasabot nga ang Diyos, wag yun mamatay. Kaya mo may mubanhaw sa pating lawas. Kaya namatay ang lawas, nagkabulag ang lawas o kalang, namatay ang tao, yan namatay pag yun ang Diyos, doon ay namatay. Muna nga, bakikaw kaya ng paminahon, ugwa sa na masuwat sa Biblia, na ang Diyos namatay. Kay, ug doon ay Diyos namatay, mabasa sa nato nga, doon ay Diyos na banhaw. Wa may mabasa nga Diyos na banhaw. Ang lawas sa tao, nga nagkabalik pag-usap, muna ay nabanhaw, pero dili mapil ang divine person kaya wa man mamatay. So muna og salamat kayo. Atong mga pasalamat, atong pasalamat ni Sister P. Barino nga kanunay matinabangon siya may atong kining presidente sa kining Council of the Leyte, kapunungan sa mga laiko, kanya ato sa mga pagampo alang kanila sa Love of God Community, maguluhan ni Sister Faye, yagapika si Nadlito Barino, ato sa mga pagampo sa itong mga kaubanan, Catholic Faith Defenders, Brad Adam Ampere, o uban pa, o usab sa ni Brad Jantan, ato sa pagampo, mga pasalamat ni Sister Emily Albano, Sister Emily Cabrera, kanunay sa nag-ampo alang sa mga Catholic Faith Defenders. So, salamat kayo. O ato sa pasalamat sa atong Mayor Samsam Gulyas. Nga gibubuan sa mga pagpahalipay o pag-ampo nga to ni alang ni Mayor Samsam Gulyas tungod sa daghang mga kabulahanan nga gisabulak padayag sa kabus, labi na sa mga estudyante nga ang ginikanan kabus dili makapaeskula sa college, ang Talisay College way tuition fee. Yang madunggo tas tambalanan sa Talisay, way bayad ang tambal, wa siya bayad ang doktor. O daghan nga mga proyekto nga gisagakay kanunay sa mayor, pinagi sa iyang Action Agad program Mayor Samsam Gulyas. O giabagan siya ni Honorable Richard Chuy Fernandez Asnar, ang mga councilors ng uban kaniya nagduyog aron mapadayon ang mga proyekto nga pagtabang gayon kanunay pagatiman sa mga nagkinahanglan. Action Agad program by Mayor Samsam Gulyas. Salamat ug salamat sa atong manager Father Philmar Phil nga dunay nindot ug matulunanon nga mga tulumanon sa DYRF Radyo Puwersa